Players o coaches sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu ug Alcoy Football Club suspendido sulod sa 6 ka buwan. Si Maris Puyo sa detalye. Matod sa CFA, nagsugod ang away sa dihang si Mon Ferdinand Osorio kinsa player sa Alcoy ang mi-foul ni Pipito sa Ateneo. Human gibuwag sa referee ang duha, giatake ni Osorio ang usa ka Ateneo player. Ni grabe na ang kagubot sa dihang usa ka manananaw gikan sa Alcoy ang nisulod sa field ug giatake ang mga Ateneo players. Naputol ang away sa dihang laing manananaw ang miduol ug gipambuwag ang mga magdudua. Nanawagan karon ang Cebu Football Association sa mga coaches nga magsilbing ehemplo sa mga magdudua. Gibutyag sa asosasyon nga nabalaka sila gumikan kay basin tungod sa mong hitabo, dili na paduwaon sa mga ginikanan ang ilang mga anak ug football. Ang Sacred Heart unta ang naa sa kinaunhang pwesto sa Group B ug gikatakdang moabanse unta sa quarterfinals karong tapos sa semana. Apan tungod sa disqualification, mahulipan kini sa Abellana National School. Para sa Sunstar Pilipinas, Maris Puyo.